Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niya boss kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes o ga pizza 17 na. Nining buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaman-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumiskutanan karong butaga mga kaigsunan. Ang tropical depression nga si Krising ni Mintinar sa gikusgon ini samtang nag-irog sa north westward nga bahin sa kadagatan sa Bicol region. Straight to the point. Naana kini sa kapin sa 500 kilometros silangan sa Huban, Sorsogon. Siyam ka lugar sa Luzon gipaubos na sa signal number 1 sa Pag-asa. Gipanglawan-tawan kini nga mas mukusog pa sa mosunod nga 12 oras. Straight to the point. Ang habagat padayong mupauwan. Mo hatag og mga pag-uwan-uwan. Dakong bahin sa nasod apil na sa Visayas mahigala ang uwanon karong adlaw. Straight to the point. Grabing baha sad mga higala na sinati kaghapong adlaw mga sukit tig paminaw. Grabing baha mga higala na sinati sa Sugbo, Mandawi, Talisay ug ubang lugar sa Metro Cebu area. Gahapon human sa kusog nga uwan nga nilanat sa pipila ka mga oras. Straight to the point. Grabe mga talan-aw na to mga kaigalan to kaon nga dugang report anak mahigala ba ni kasama nga po Lauro unya to taon. Kay grabe ni mga pagbaha mahigala nakamugna og kahuot sa kalsada. Pagkabara sa mga sakyanan nga nitiurok sa baha, hinungdan sa pagkatanggong sa daghang mga pasahero. Straight to the point. Katali pagtagad na butaga mga kaigalaan tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa maayong balita atong hataga pagtagad og ato mga higalang dakong kalipay no alang sa mga Katoliko sa Sugbo o Katoliko sa tibok Pilipinas o with due respects to mga igsoon nga nasa laing tinuuhan kay ang Sugbo karon mga higala human sa pag-retire na ni Bishop Jose Palma. Gihatagan kita og maayo nga obispo mga higala nga gikan sa lalawigan sa Bohol. Straight to the point. Si Pope Leo XIV mitudlo mahigala sa obispo sa Diocese of Tagbilaran City sa Bohol nga si Bishop Albert Oy. Straight to the point. Abit no, Bishop Abit. Mo ni mga higala. Bishop, good morning nimo diha. Nay mga panahon nga nagtan-aw ko sa imong video sa YouTube o maayo no. Ato makita mahigala so far sa akong tan-aw mga kaigalaan man kaila si Bishop Abit nako. Pero nagtan-aw ko sa iyang nasa mga humili mahigala maayo kayo no. Ang humili ni Bishop Abit day na kinini ang nindot ang iyang mga humili gikan sa kasing-kasing kanang makita nimo ang sinseridad og sa ako na ibawaan buutan ni obispo so gitagaan ta sa Sugboron og maayo no gikan sa lalawigan sa Bohol taga Bohol bagin si Bishop Abit Abit oy okay sige ato ni tagag pagtagad mga kaigalaan may pumili sa nilay idyo si Aupod niya nindot og humili og buutan nga obispo so gitagaan ta mahigala ron og bishop gikan sa lalawigan sa Bohol nga bulanon gyud ni day no kay kinis Bishop Jose Palma kuan man ni ang Ilonggo man kadto pod si Archbishop Vidal mahigala di po to Sugbuanon so kinini ang Ilonggo ni Palma og ni kuan na siya sa iyang birthday mga kaigalaan nakatambong gani ko adto ibital sa ko mahigala ni Sister Febarino ni retire na si Bishop Palma no pero tungod mga kaigalaan na matay man si Pope Francis so medyo nalangan-langan ang pagdawat sa Vatican siguro sa iya mga higalang pag-process sa mga papilis nga mo retire siya so karon with bag-o na mga higalang nga Santo Papa nga si Pope Leo itudlo mga kaigalaan no nindot sad no nga kinini ang sa tanan mga higalang
gipilian nga mga obispo, atong silingan nga bulanon mo ay napili mahigala nga mahimong obispo dinhi sa Subo si Bishop Abet. Good morning, Bishop. Straight to the point. Welcome diri sa Archdiocese of Cebu. Ano sa man ni ma-implement in the kin ka? Okay, murag excited ang mga Subuanon nga kinini ang mo welcome ni Bishop Abet diri sa Archdiocese of Cebu. Straight to the point. Unya sa pikas bahin sa mga higala ni ang may mga tinun-an sad. Sa patag dakbayan sa naga gituhuan nga gisudlan sa daotang mga espiritu. Straight to the point. Human kalit lang kining nangisog, nisagit og danghila. Straight to the point. Sa ba nimo saniban man mahigalas daotang espiritu. Kagato sa nagpagtagad rumutagas sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin atong ipadayon may galatong diskusyon labot sa laliman ka mga kaigalaan anang South Bus Terminal o North Bus Terminal. Ni anak ko'y kopya yun, no? Di anak ko'y kopya mahigala pila da ikita ni anak mga kaigalaan. Astilan mga sukid tigpaminaw. Dako agad kita ni Mr. Lo mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Kay mahibawaan man pila man mahigala percentage. Ang porsintos Kapitolyo 5%. Imagine na 5% ra. Kinsa ba negosyatiha ang taon nga tagaag 5% ang Kapitol? Grabe na ang opportunity nga gipanegosyo kaniha. Tagaan na nimo 5% ang Kapitolyo. Para na ni pag-legitimize mahigala sa kontrata day. O na may bahin ng Kapitol. Pero pilay kita atong kwintahon ha. Kay magkwintada naman pila may gilimit nga 5% dito sa Kapitol. Kay ba mo pila? So kung atong kwintahon kung mauna nga kantidad ang 5%, pila man di ay ang kwarta na gyud, no? Nga 100%. Kaya sa ako nang giingon, kung atong kwintadahon may gala og tinamban nga kwintada, tinamban nga kwintada sa 10,000 pesos lang daan, ibutan ta, usak adlaw 10,000. Ang bahin sa Kapitolyo, 500. Mo na 5%. 5% of 10,000 is 500 pesos. So, tagaan Kapitolyo na inyong 500 kaya ako 9,500. Sa laktod, kung doon ay 100,000, nga kitaon si Mr. Lo, mayong pagkabahina kay, di inyong 5,000, kaya ako ang 95,000. Nahibaw ba mo pila gyud mahigala di anan ako ang atong data, ha? Mao ni ang bahin nga 5%. So kung mao ni ang 5%, makwintada na nato. Panggunit mo sa inyong lungkuranan kay basig man nga tagak mo. Unya mahigala sa atong pagban-uban ha. Padayon na mo paminaw kay atong i-discuss din hinapita ang Diyos kadako ang kita. Mo din sa basura day. Kanang sa mga headline sa Sunstar karon or Freeman. Tanawa, pila may kwarta sa basura, ha? Pabasura-basura lang na, pero dunay dakong kwarta sa basura. Tanawa day, pila man sa kwan. Pila man ang sa kwan, kana na ang sa The Freeman or sa Sunstar man aron? Pila ang sa basura kana? 407 million. Basura-basura lang na ang mga higala, ha? Kaya doon na may mga kontrata na, no? So doon na mga makakwarta. Kanay may higala, hibaw ba mo pila? Wiwi lang na, pupo lang na, pero sus kadako ang kwarta di ay mga higala. Tagaan tabog hinta nga, kung doon ay 100,000 nga kitaon si Mr. Lo, ang ihatag sa Kapitolyo 5,000. So ang iya 95,000. Nya karon sa actual gyud pila may iyang gihatag sa Kapitolyo sa actual, ha? Inyo may bawaan. Atong i-discuss na pila actual nga gihatag sa Kapitolyo. So atong i-discuss kung mao nay 5%, unsa man nga number, ha? Unsa man nga number gamitan to sa math na to ba nga naabay atong i-find x, ha? Find x, find y. Kaya imong tanawon mga higala kanang 5% of 100,000. 5,000 man, 5,000. Limang kaso pagkabahin anak kay lagi sa akong giingon 1,000 Kapitolyo di 1,000, imo 1,000, ako 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000 imo na pud 1,000 na pud, ako na pud ni. Mula lagi imo, ako, imo, ako. Karong buntaga tagahan ta nagpagtagad sa tubuan uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nganong nisugot man si Gwen Garcia ani? Nganong nisugot man siya? Alkansi ba ang Kapitolyo? Ug ako'y pasultihan posting alkansiya. Apan ang pangutana alkansi ba si Gwen Garcia? Mo na ilaing pangutana. Wa ta mahibaw, mo na akong giingon. Pautanon ko ninyo
Alkansi bang Kapitulo? Perting alkansiya. Ang sa maning kalakiya? 5%. Ako, inyo 95%? My God. Kadakong alkansi. Pero ang question, alkansi ba Gwen Garcia? Di lang sa tama ka, ingon ako sa... Kaya pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban mahigalang nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Aron point. atong isulti din his kahanginan iyagyag nato pila gyud manghigala ang 5% nga na-remit sa Kapitolyo. Sa ato pa kung kanang kwartaha maunay 5% pila di ay ang aktual, nga kwarta gyud manghigala ni Mr. Lo. Straight to the point. Ato i-compute ha. Ang taring pagtagad ng mga buntaga mahigala. Sa pikas bahin dito sa kauluhan, ang si Palas Press Officer Attorney Claire Castro apil sab sa moduso sa iyang courtesy resignation isip kabahin sa himuong revamp sa Presidential Communications Office. Straight to the point. O ang tubag po ni Auntie Claire at sa mahigalang i-discuss ang katong iyang tubag wa na to ma-discuss gahapon gumikan sa kahagipot sa panahon karong buntaga nagaantag pagtagad mga higala. Straight to the Kini point. guban pang mga hisgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o karon DYHP lagi haron. Kay Diyos o ang natawan mao'y awong nialagaan. Sa kalingawan mga drama o balita ang DYHP na una permi. Sa prinsipyo komentaryo wala panigid-igan, patas lang na pagserbisyo. O DYHP, sa iskondo sa dara sa inyong mga radyo. Nagulas mga balita, numero 1 sa lagana, ang DYHP na, panalitas sa ligang ka, naulang ka, DYHP na, panagkasama. Laylayon ka, awitan ka, ang DYHP. Straight to the point.